Manan. So sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Julian. Sa dili pa ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi. Palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Her. But if I did, I know what I would do. RMN Drama presents Handumanan. So sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi ka doon? Maukining sa kababaeng at taga San Roque, Talisay City, Cebu. Nga tumatatampo, nagdasangan nga, Julian. DDX. Sige na, kaon na mo. Wow! Kalami sa sudan, good. Kalau sa aming taon magluto sa mama ni mo, ngaway lami. Kami man gina. Maunang siya gid ang the best nga mama sa tibuok kalibutan. Sus, baya. Ay, sige pa. Ulog-ulog ipagid ko ninyo. Ingon anak lang din tamo kapinangga. Swerte kay manimugang. Labaw pa kong swerte ninyo. Ay, ka-sweet ba ninyo, uy? Sige na, mga haon na ta. Pagkaswerte ka naman sa imong pamilya day, no? Imagine! Munto nga si Papa ni mo karon kay mo perform ka. Ay, grabe ka supportive. Uy, Ang mao cute. Kay kung wa pa na importante nga si kaso si mama, silang duha gid tamoy mo tan-aw. Ingon ana sila ka supportive. pero, uy, day, hapit na ba yung magsugod? Wa ba lagi si Papa ni mo? Na traffic lang siguro. Masisiran na! Dili man. Si mama man. Hello, ma? Julian, anak. Ni ako sa ospital, nak. Nadisgrasya si Papa ni mo. Unsa? Pa, fight ko din taon pa, ha? Dili na mo kaya ni mama kung imo mimbiyaan. Mata na pa. Excited para maunta kaayo siyang mutanaw ni mo, nak. Nga mo perform ka. Unsa may sulti sa doktor, ma? Nak, dako og chance nga dili na makalakaw si Papa ni mo. Unsa? Akong giingnan ang doktor nga buhaton ang tanan. Ma-okay lang si Papa ni mo. Bahalag at manunon kaayo siya basta maayo lang siya. Dili na to pasagdan si Papa ni mo, nak. Nakadungog ka ato pa? Bisag unsa may mahitabo, dili ka na mo pasagdan. Nak, sige na pauli lang una. Ako ni bahala ni Papa ni mo dinhi. Balitaan lang unya tika. Hello, ma? Nak, good news. Mata na si Papa ni mo. Salamat taon. Kano sa siya makagawas, ma? Karon nga nian na magkikasabay kang. Sultiin kung unsay gusto nimo, ha? Kami bahala ni mo pa. Si mama imong doktor o niya ako imong nurse. Di ko gustong maghasol ninyo. Mayo pa og nadayon na lang ko. Ayaw ra gud pagsulti, anak gang. Wa may labot ni Julian. Bisag wa pa may tuog tungod sa pag-atiman nimo. Basta masiguro lang gid namo nga okay ka. Og dili na ko igsapayan kung magdubli kayod ko sa pagtrabaho. Maka-provide lang ko sa iyong mga panginahanglan. Salamat ka ninyo, Gang. Ala.
si mong mama, no? Pati-patay og trabaho para lang makaprovide sa inyong panginahanglan, Joy. Love gid kayo niya imong papa, Joy. Kaayo. Maunang grabe gid akong believe niya. Og magtarong gyud ko sa akong pag-eskwela. Kaya aron makatabang ko ni mama. True! Kaluoy ang taon sa akong inahan. Nakatuog na lang yung taon diri sala tungod sa sobrang kakapoy. Uy, ay, nak. Ay, sorry, nakatuog ko. Ay, unsa man na kay tuyo. Uwa na ma. Mapahuway sa't panagsabi. Anwain sa't panagsaba. Paglingaw-lingaw. Dili sad pwede nga pasagdan nimo imong lawas nga nagpatay-patay ng trabaho. Nak, dili ko makahimong anak. Kung mulaag ko, ay dili masad kong balingaw kay magkunahuna ko ni papa nimo. Pero kinahanglan man sad good nga mo unwind ka ma. Ako rin bahala katiman ni papa, okay? Juliana. Nak, basin og malate na sad kog uli ha. Okay ra nimo nga ikaw lang una mo magluto og sudaan ninyo. Oh, sige ma. Way problema. Sige nak, muadto na ko. Bye nak. Bye ma. Amping. Sukat ka nakalaag si mama kausano. Murag kapiin naman na siyang hapit mula ka. Oh, kanang mo reklamo man ka nga ikaw man mo nagsuggest niyo nga mulaag, di ba? O lagi, mula agsad panagsaba, pero dili hapit ka nagabiin na lang sad, uy. Anya, day, ang sabihin na kasi mo na una di ay. Ambot ha. Dili ko gusto magkunahon na ani kay ba kung dili makabuhat si mama ani. Pero, murag na naman sige kalingawan, day. Like, unsa man? Dili pa ko sure. Pero kung unsa man na, nahibaw kong mahibaw na gid unya na. Salamat. Ay, sige na. Nakaw na. Si mama man doon. Ako lilion sa bintana. Oh, lalaki ang nakatod ni mama. Oh, naigiyong ang lalaki ni mama. Unsa ba kay relasyon na yung tawhana o ni mama? Basin og uyab. Oh. Ay, joke ra dayon. Basin og suod lang ka. Suod lang gid kayo niya ba? Or, kung gusto gid kang hibaw, ano na si mama ni mo, ano? Si George. Ay, ako tong amo, day. Nganong siya may nakatod ni mo, ma? Ay, mag-agian raman na siya sa atong bahay paingon sa ila. Ay, ngano bang daghan man kay kag mga pangutana, ha? Ngano man, nagduda ka na ako? Aw, uwa man, ma. Nangutan na raman ko. Sige, ma. Masod na ko sa kwarto. Ansa? Mag-stalk ka sa FB si mong mama? Day. Sa akong nakita, no, suod kayo sila si mama. So, imposible kayo dili sila friends, di ba? Maong ako yung kayon umayo. Dili ko muundang hangtod nga na ako'y makitaan. Oh, kadiyot. Mauni siya. Oh, dili ba ni church ang pangalan din eh. Nasa picture niya sila ng dua si mama. Oh, kasweet nila silang pictures. Klaro na gid kaayo. Naa sila relasyon ni mama. Okay, sige. Dili na lang pumulimod.
Pero nga naman, ma. O sabi na buhat ni Papa nga nagbinuang man ka. Ang pangutana, kung noon sa'y dili na kayang mabuhat ni Papa ni mo nako. Ay, dili ka pa makasabot, nak. Makapahiubos mga ma. Idol pa man nun na kayo, tika. Nak, sorry. Pero dili na ko malipayo ni Papa ni mo. Kung mauna, biyain na lang si Papa, ma. Biyain na lang ni. Og adto na sa imong kabit. Unsa? Nibiya ang imong mama. Opa. Sorry pa, ha. Naglibog ako nun saon di ka pagsultikod. Pero dili na sakit maayo nga magpuyo pas mama diri. Unya na di sa hilain. Nakasabot ako sa imong ilahan, anak. Nahibaw ko. Nga daghan sa kong pagkuwang niya. Ayaw ka balaka pa. Maningkamot ko. Mutrabaho ko para na ako ikapalit og tambal nimo. Buhaton ako ang tanan para mabuhi tang duha pa. Ug maningkamot sa kunak. Nga makalakaw na ko. Dili ko musugot nga ikaw ra mo imusaho sa tanang responsibilidad. Julian, anak. Pa? Nganong... Oh, makalakaw na ka? Oo, anak. Makalakaw na ko. Salamat sa Ginoo. Happy birthday, pa. Uy, nausa man ka, uy. Nagpalit pa man kayo ng cake. Pero, salamat, anak. Salamat sa imong pagpaningkamot, pa. Kung naapunta si mama ni mo karon, aligri unta kayo akong birthday. Nag-expect ka og bisita pa? Wa man. Kadiyot kaya ako blihan. Julian, Nganong niya ka? ni ako kay gusto ko mangayo pa sa ilo ni mo. Ninyo ni Papa ni mo. Nga naman. Nakaamgo na ka? Nakarealize na ka sa imong gibuhat? Nga gipuli lang minimo sa temporary lang nga kalipay? Nak, nahibaw ko. Nahibaw kong sayop kay ko. Pasaylo ako, nak. Pasaylo ako. Gang? Makalakaw na kagang. Oh. Bisan ugwa ka, kaya na mo ni Papa nga kamera. Tanaw ha. Okay na si Papa. Sorry. Nak, please. Please, tagi kong chance. Please. Julian, anak. Nahibaw ko nga, gimingaw ka ni mama ni mo. Ug usa pa, masayo pa ang tao. Mao nga, atagi lang og lain chance si mama ni mo. Pa. Nak, pwedeng magstorya ta? Onya na ma. Bago pa ko naabot ikan sa trabaho, sakit pa kay akong likod. Uy, mao ba? Dali. Atong haplasan. Sigurado ka? Ay, unak, uy. Di ba niingon man ko ninyo nga mamawi ko? Haog sama sa naandan, haplasan ti ka. Ay, hain na ba tong omega painkiller? Abi na kog nalimot kag unsay haplas gamit nato permis sa una. Dili gid na mahitabo na uy. Kay bisan ug wa na ko magpuyo dinhi sa ato. Omega painkiller lang gihapoy akong gigamit. Wa gid ka mausap, ma. Salamat, ma, ha. Salamat kayo nga nibalik ka. Unta dili na ka mo biya og balik na mo. Dili na mahitabo nak. Mahadlok ko nga mawha pa mong balik nako. When I think of my mother, no. Sukat pagbalik ni mama, iyaging ipakita nga namawi siya namo. Karon, nabalik na sa normal ang dagan sa mong kinabuhi ni mama o papa. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong kampo. More power.